Hello guys, as you can see, I'll bring umbrella for today's video. So guys, sige, nag-uwan na rin guys. Yung dugay ko nakalarga, nakagikan kay ako pang gihuwat og mo hinay-hinay ang uwan guys. So padunay ko karon sa kuan guys, sa MART SAVERS sa BASAK Lapu-Lapu. Kaya ato may mag grocery ni Nonoy sa amuang daily needs bitaw, kay mas murag makatipid jud hinuon guys kaysa sa mo palit-palit ko diri as kanang gawas sa ay kalapok. Naman yung tindahan ares likod na mo guys among giabangan, kaso makatipid jud hinuon og mo kanang kami mong grocery bitaw sa mo ara gud pong adlaw-adlaw nga kinahanglanon bitaw. Ari na among paliton karon guys, tipid-tipid kay lisola rong panahon na makitag piso ang imo 1,000 dali ra makurot mura na ra 100. So ato na kami magkita din nonoy guys sa MART SAVERS kay iyang kay wala daw siya OT for today's Sabado, mas 4 lang sila guys. So ato na may magkita. So see you later guys. Much later. Diyan ako karon guys sa tricycle, nakasakay na ko. Struggle is real ko karon adlaw guys, kay perting kusugas uwan din ang lapukas ang tiil. Padung na ko karon guys sa MART SAVERS sa BASAK Lapu-Lapu. See you there. So guys, after half hour of waiting, niabot na siya guys. Tarantan, taran, tan, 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 tan. A few moments later.
Much later. Andiya guys, mga unsa mi karon og anhin na lang pud taman among pag-vlog karong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtan-aw. Sa wala pa nakapag-subscribe, palikog subscribe guys og i-hit na pud ninyo ang notification bell og para ma-update mo guys kung na may bag-o nga upload. Bye guys.